Kanang Uy, Sky. So nganong bawal naman sa Muslim ang mukaog baboy? Una, ang pagkaon sa baboy, gusto na nako i-clear sa tanan, gamay ra ni siya nga sala. Gamay ra ni siya nga sala. Ang pinakadako nga masala nga mabuhat sa tao ang magsimba siya og sayop nga Dios og magsimba siya og pamaagi nga dili pamaagi ni Kristo ug sa tanan nga mga propeta. So karon nangutana si sister nga di man taga kog baboy tungod kay bisag unsa ka gamay sa sala, naningkamot ang usa ka Muslim nga kanang likayan niya bisag unsa ka gamay sa sala, kay kana mo kung pagpili sa pagkaon, pagkuha na, pagrespeto sa amana, kanang pagsalig sa Dios, kay kani magud atong lawas, gisalig ni sa Dios sa ato. Example, si brother manghulam ko sa iya gabas, dayon pag uli nako, ang gabas nabawog na, malipay siya? Dili ba? So ang pag-amping sa lawas, ikalipay na sa Dios. Natural man, bisan tuod mag-amping kog pagkaon, bisan pagsik kog jogging, posible man mahulugan kog lubi, mamatay gyapon ko. So ang kanang kamatayon, iya man na sa Dios bisag unsaon ako amping sa akong gikaon. Pero ang punto ana, napakita nimo nga nag-amping ka sa imong hinulaman, di ba? So inani siya, para mas masabtan nato, ingon magud ang Islam, "Al-wiqayatun khairun min al, ang paglikay mas maayo kaysa pagpanambal." So mas maayo gyud ang paglikay kaysa pagpanambal. So kami nga mga Muslim, naglikay mi og baboy, mas maayo kaysa ayha na mi muundang kung high blood na. Ayha na day ka muundang kung grabe na imong arthritis. Ayha na day ka muundang kung imong heart hapit na ka mamatay kay gitagalan na ka kay imong heart dako na. Di ba? So kung atong tanawon ang pinakadaghan og napatay na hinungdan nga namatay ang tao sa kalibutan, high blood. Nakabutang mo sa among libro, dili ang baboy lang. Ang nakabutang dito, tanan nga adunay tango makadaot kaninyo. So unsa may tango? Baboy, iring, iro, unggoy, tao, di pud mi mukaog tao kay nagapit tango ang tao. Tao. So tanan nga ni tango, dili may mukaon. So karon nani siya, unsa may among kanon, walay tango. Sama sa baka, kabaw, kanding, karniro, camel, kana wala sila mga tango. So tanawa gani ang kalainan sa way tango ug nay tango. Ang kalainan nila, ang ginakaon sa walay tango, sagbot lang, mga limpyo nga mga pagkaon. Mas maayo ang imong kanon katong makaayo sa imong lawas, dili to makadaot sa imong lawas, di ba? Pero sama sa akong gisulti, gamay ra ni siya nga sala. Di ba? Ang tao pwede hinahinayan niya og pag uminay og pag undang ang kaog baboy, at least hinahinay, di ba? Tungod kay gisugot na sa Dios. Lahi man gud tong muundang kag kaog baboy kay ang nag-ingon sa imo si Dr. Mendoza o Dr. Castro. Mingon sila nga ay nagkaog og baboy manong kay taas na kay imong dugo. So ang may maayo, nagundang kag kaog baboy kay nag-ingon ang Dios o nagundang kag kaog baboy kay ningon ang doktor? Ang Dios na siya paraiso kung imo siyang sundon. Ang doktor, wala man siya paraiso kung sundon nimo og dili. Di ba? So mas maayo ang pagsunod sa Dios kaysa kay mas maayo ang pag-amping sa tong lawas.